Nakasuway bumuan ng buutan kay mo ba nga pinatanom-tanom sa bukid nya pinakaon din is snack dayon pinabuga-bugha din og kahoy nya pinakaon des paniudto rin kining ginitaan nga gulay nga nagisubakan og panit ba ubo ng bahaw ni kol so mayong buntag ninyo diha tanan kol matik din na dayon pinasuot din sa butas dayon so ubanon ta mo karon dito sa bukid kauban pa akong papa kay tanom na mo ng gabi nga China kining gabi nga China kol gwapo kani siyang lutoon kol pangsagol sa utan ug unsa pa diha nya hangag kay ipangas deres bukid do kay unsaon man nga mao may kinabuhis pobre nya padayon gyapon tos pagsaka sa bukid ane medyo layo-layo gani atong gilakaw kol kay murag pasaka man ayon nya kini nga mangga nyo makita dire mo ning mangga nga makita ninyo ni sa una-una nga vlog no nya napod punuan nga tambis ano sayang kay na kay hinog na kay mga bunga nga tagak lang dire oh may nanguha ano nya kita na sa tagsudan dire sa daplins da no kining ubod sa kawayan no nasugukan na mo dire sa daplin digni sa dalan mo na nga ingana gid kayo kasayon ra mangita sudan dire sa bukid pero wala to na mo kuhaa kay mo tuyo ane one himis kalibunan na nis bukid kay na may gitrabaho si papa ane dire na mo itanom na iyang dala nga gabi nga China so naa na mi dire mo na ihang ginatanom nga kamote so mga nangagi nga mga adlaw siya ra nagtanom ana nya so naabot na mi dire sa bukid na nya mo ni dire ang gitanom ni papa nga kamote nya iya itanom karon kining gitawag na mo gabi nga China bitaw so mo na itanom karon dire gikan na dito sa ubos gidala lang mo dire sa bukid para dire na mo itanom so gisugdan na pagtanom papa dito. Kining gitawag nga gabi nga China so lahi ni siya purma kaysa nang normal ra nga gabi no lahi ni siya dahon medyo na siya ipuwa diha sa center bitaw nya dire ra na mo gitanom kay do na pa may space nga katamnan so mo ni atong mga mahiwagang mga kagamitan gidano nagdala tag sarol og kanang gitawag nga purok pinamatic transition din na dayon pinatabang-tabang din dire pinatindog-tindog ba pinahawid-hawid na sa purok sa angkol pinatudlo-tudlo so ingana man ang mga angkol ba ya nagtabang kog tanom ni papa aron madali ni kay do na pamilain itanam inig human ane so pinatsa des purok ko dahiya sa nang kolo pinaitsa magpurok matic transition dayon mo ning sibuyas dahona no hinatag ra ni sa ako ang igagaw dito sa merkado kay ipatanom lagi niya kay medyo nalaya nang ubang dahon nik na to ani mga angkol pinakuha ra na siya mga patay-patay nga dahon niya na taas pa magay posibilidad ni nga bubuhi ni si papa may tigbungkal sa yuta ako tigtanom ane kay humana man natog kuha ni mga laya so ato lang ning ipang tusik-tisok dire kay pinatabang-tabang din sa angkol dayon para buutan kita naon ba pinaduko-duko ba pinaserious kaya siya tinanong niya pinatuyok din sa purok dayon okay kondisyones maganas angkol matic transition din human din ang mga tanom dayon niya hinahinaya na dayon uli dayon pinadade na sa kahoy dayon niya pag abot sa balay agay delikado ni naw nga mahanting na snack o pinaabre din na sudlanan dayon agoy na may sobrang mga banana cake anay di ni mahimog din mapaksian ni angkol kaubo ni kadoon no truhi kolbe pinadooman niya pinakuha din tas kuana ni gulay ba kay utano tas paniudto kay naman si mama ni gisugo ta nga magkuha taw gitawag ning bago dami ni siya nga utan mga angkol na bawo ko kabawon sa tawag is inyo nya diri sa amo bago man tawagan gamitan na to ani power hagdan okay di man ta kaabot so ato sa nisakaan diha pina lisod-lisod tirada ba kay pinahawid isa ka mo cellphone kalma ra ganis mama diha pinatatan-aw ra na nato dire so siya mo itigdawat na natin ikuha o kini rin yung kuwaon kining udlot kining murag sobra siya color brown ba na mo pa na yung kuwaon kay humok man na siya mo na yung hapoy di mautan diha pinamatic din hapit na matagak o transition ni dayon mo ni nga gulay na to may lutoon no nya pinakuha sa tadayon sa atong mga himan ani kay bughaon sa nato ni kahoy nya pinaatsa-atsa din na din sa angkol din no pero gahi gini medyo layo atong kamera ani kay wamtay kabutangan so saba sige ni manuka o apil-apil pa ni manuka ni so gumanbugha murag man so na may sobrang hati kani o kaubo ni paksian is angkol pinakuha din na isa kanang pinaipit-ipit din ba yan dumi na mahimo butangan din na pina sugar din diha para medyo tamis-tamis din siya na pinaduom din na sa angkol kaubo ginang hotcake ko paabot tas paniudto din ani pag abot sa paniudto na matay gulay nga ginataan na niya gisubakan man nga sanay panit man niya napay mga istabato ani nga inunan aw impas kaubo ng bahaw ani matik na pinakabo din na sa boss angkol din no gwapo gani kay healthy kay to ang na healthy living kita ani nya parisan din ani pina isda nga mulmul impas na kaubo na gid pagmayo ang bahaw ani nya pinakaon din sa angkol din transition din na dayon no pinadulit pa guys kami pinahigo pa hinlo magkaigsimod lagi karon kol murag may mga bangas-bangas lagi diha goods ra murag goods siguro niya wala o di na nikatingog ang kol basta kaon na gani nya tan-awa lang niya sa angkol niyo grabe na yung ngitungit ano niya baskin init pa kayo impas na kaubog na pirme niya mukaon sa kog tiwas ninyo mga angkol so pagkaon na pud mo diha kay diren lang pud tataman so makita nang tapod sunod bye bye.